So okay mga my loves, maayong adlaw ninyong tanan diha. Naaday ko karon mga my loves, nag-video ko tungod kay daghan kayo nag-message nako about atong batang healer to bitaw katong manambalay nga bata nga ningkalit lang siya anhi diri. So ang istorya gid adto niya mga my loves. Kato nga adlaw, Miyerkules to siya ning anhi last week. Ang istorya gid ato niya mga my loves, nagduyan mi sa amuang kamalig katubit ang vlog nako diha sa Daplin sa Waybay. So dito nagtapok mi akong igsuon, ako ug kato igagaw na ako nga komprador then iyang anak. Karon while gaduyan mi dito, ning kalit lang og abot ang kaning nga bata. Kaning naa sa akong luyo nga kaning naa sa akong gi-background nga bata. Mao ni siya katong ni trending din siya karon sa akong video. So karon mga my loves, sa gaduyan-duyan mi, ning labay na siya. So ang first impression gyud namo, ako ag yung tanaw niya, kani atong mata makasasala am gyud. So akong first impression gyud niya pagkakita nako niya kay labay man siya diri sa among kamalig, sa siwol man siya ning agi. Ako ging tanaw niya is kanang mura siya og kanang dili sibo ba kanang mura bitog siya wala siya sa insaktong pangutok. Kay ing labay ang truck then ning ana siya goy ana kay murag pero murag kailagid siguro to siya murag ning babay siya tong truck ba murag na siya gisampit dayon sa ning labay na siya namo ang motor sa akong igagaw nga komprador na man pud gibutang sa tungod sa kamalig naa dito iyang anak nga babayi naglingkod sa ilang motor iya ing labay siya ning ingon pud siya og hi giingnan niya tong bata nga dalaga so nangatawa me ingkog nay ana ako kani biya jung tawo makasasala bigid ta samot kaning atong mga mata makasasala gid ta so muna kong giingon nga dili gid ay tap dili gid ay maayo nga mo judge ta dayon sa usa ka tawo dili pwede nga mo judge jud ta dayon og tawo so imbabay siya mga my loves atong anak sa ako ang agaw nga komprador og isda karon ning labay ra siya pag dayon taud-taud wala ray mga 5 minutes ning balik siya ambot di siya gikan basta kay nakalahos na siya so wala ray mga 5 minutes ning abot siya ang katong bata dayon kay nangita siya og kanang lighter ako pag siyang giingnan nga ha walay lighter ana ko unya kay pagtan-aw na ko sa akong igagaw nga komprador kay nanigarilyo man so common sense na lang gyud nga naagi kanang naagi lighter naapod siya kalayo kay dagkot naman nanigarilyo god so nay dagkot ang katong sigarilyo so niingon na lang ko nga ay siya naanay kuan kanang dagkot lang anang sigarilyo ana ako so karon kay nga akong gigagaw kay ning hatag man siya og kanang lighter kay gadala lagi pud siya sigarilyo kay manigarilyo pud siya karon ning lingkod man siya ning sulod man gyud siya sa mua siya ingon siya nagpahayag siya manambalay kuno siya taga kuan kuno siya taga Rizal kuno siya Ilihan Rizal purok 5 daw so muna yang giingon ingkog ha galibog pa jud ko og asa dapit ang Ilihan kay nakaingon ko nga kanang Ilihan paingon na siya sa dapitan paingon na siya og kanang Dipulog dili man di ay diri man di ay sa Lupisay na so karon giso istorya mi tan-awon lang ninyo tong full video na adto gyud wala na ko to gi-edit taas lang jud siya kayo nga video dili gid unta ko mag video ato mga my loves wala sa plano nako nga mag video ko kay basta wala ko sa mood nga mag video karon niingon naman na siya kalit nga manambalay siya nag-isgot mi atong mga vlogger ingon ko may pay mag vlog ka kay karon makabalo ng mga tawo nga asa ka dapit muadto ka na moingon ka hi mga hi guys nako karon sa kuan Plaridel kay kanang nangita ko diri tambalan manambal ko ingana siya lagi ana dayon siya nga lagi ma'am kanang kuan man ma'am kanang sisir adto ba katong pulis ana dayon siya nag-mention dayon siya ni Sir Joromaro ana ko may pay dito ka ni Sir Joromaro mo adto kay manghatag ra ba nagkwarta si Sir Joromaro anak ko kana magpagosbam ra ba na siya din tagaan din kag kwarta siya lagi din ingon siya ang iyang istorya dito na daw siya nagkita na daw sila ni Sir karon ang tud-adto nga ambot nganong napunta pud to nako nga dili baka to akong agaw or akong manghod ni ingon nga kani siya vlogger man pud ni siya ana siya din mo to ni ingon siya nga ay vlogger di ka ay siya nga ay vlogger di ka te ana siya ingko ay video lang gud pug ko anak ko ayon pud siya i-video ko ti sige ti pag video i-vlog ko ti ana siya motong na videohan gyud siya nako kay gusto jud niya mabidyohan ko no siya kay aron daghan ko no makakita niya ug makabalo nga manambal siya
So mao to guys, mao to mga my loves nga nag-video gyud ko. Makita man po dito sa full video nga akong gi-post kay wala man gito edit. Diretso ra gito siya nako og post. So sa primero gyud nga pag entrada sa video ato katong full video nako, makaingon jud mo nga alanganin gyud siya utok, pero tan-awan ninyo sa tunga-tunga sa video mga my loves. Katoy tang gi-edit nako nga bag ko nga gi-post nako nga katong dili siya musitar. Tunga-tunga na to nga video mga my loves. Sa primero makaingon jud mo nga mura siya kanang naay kuan sa utok, pero no, dili gid siya mga my loves. Tarong gid siya nga bata o tarong siya manubag. Dayon nagsulay pud ang ako igagaw sa akong nanay akong nanay, akong apuhan kato sa tilor na katong gitambalan niya katong sa video bitaw nga katong sa tuhod nga tambalan niya. Patambal man pud ako ang tatay, papa sa akong mama, so nagpatambal pud sila. Apil pud akong ugangan kay nagpatambal man pod. So gipangutana gyud ako silang tulo o kumusta ilang gibati pagkaugma, kay na curious pud ko ba kay tanaw man gud nako niya kay murag manambalay gyud siya mga my loves, kay may man siya mukuan ato mga Latin, may man siya mo memorize. Dayon kuan kanang naa naman to yung mga ang iya bito mga Latin, kay ambot og nakakita baka mo tong video na ko nga na trending sa una nga ning abot og 9 million views. Pariha ato nga naay mga santos bitaw ingana, naay mga kurason ingana. Siya pud karon murag naay Latin nga sa word sa Latin nga yang giingon ba naay mga Ginoo, ay mga santos nga yang giingon. So manambalay gid siya among tan-aw. Dayon mo to nga katong mga natambalan niya anang pag-anhin niya, gipangutana nako sa Tilorna akong tatay kung ugangan. Pangutana jud ko og okay ba gyud ang ilahang pamati. Ako gyud silang gipangutana. Ang ilag yung tubag na okay gyud sila. Og nangita pa sila sa bata kay gusto sila nga magpatambal og utro. Unya, katubi tong sa video nga iyang giingon nga ingon siya nga na ako no siya daghang gitambalan diha sa Ismet, silingan nga baryo namo. Daghan ko no siya gitambalan didto. Dayon isa na kuno tong kaila pud namo kay nagpuyo man na siya glao diri sa una kato silang ate. Unsa ngalan to niya ko? Wala ko kaila sa pangalan pero kaila jud ko sa nawong. Kay nagpuyo sila diri sa lao pero laylayo ra diri sa amoa ba. Unahan man apelyido ato. Nakatunggan sila den amoa bye-bye man. So nangutana jud ko niya ka nagkita mi sa kuan. Katong gi-mention niya sa video nga natambalan niya ang anak ato then iya pong bana. So nakita man mi pagkaugma atong babayi nga iyang giingon nga ang anak daw ni gitambalan daw niya. Dayon ako jud siyang gipangutanan didto sa GLY man to at bang mi sa GLY nagkita sa GLY mi nagkita. Ako gid siyang giingnan nga te mangutana jud ko nimo ti unsa ka tinuod kay nakita naman kita te naa naman kita gatubangay naman kita duha. Mangutana jud ko nimo unsa ka tinuod tong giistorya atong bata bitaw nga manambalay magsuroy-suroy te anak ko. Yan mo to nagistoryahan na mi ingon jud siya nako nga oh, tinuod na win. Ana siya, tinuod na win. Kanang sa mutuo kag sa dili win. Kanang akong anak namuypoy kayo. Walay kusog. Ana siya. Karon, gitambalan ato niya ato nga kuan. Atong batang hilir katong bata nga ning anhi diri nga manambalay. So sa mutuo kuno mug sa dili ana siya nako oh. Yang expression bagatanaw jud ko. Sus mutuo kag sa dili win. Pagtambal niya sa akong anak win. Ning tindog ning bangon diretso akong anak win og ingdagan sa sulod sa balay dan niingon ma naulian ako ning ana daw diretso iyang anak muunang niingon siya nga kanang bata win dili jud na siya maayo binuangan win dili siya maayo bugal-bugalan kay tinuod biya jud nga manambalay siya ana biya jud siya. So kami pod ning tuo man pod miniya kay sa mga sakop na mo diri nga nagpatambal na okay man daw nangita pa man gani sila ug asa kuno tong bata wa pa man daw mo balik ingon man tong mo balik nya wala pa man nakabalik diri atong naging adlaw pero wala mi kasakop kay ang giadturan niya katong akong ugangan kay pag anhin niya diri sa amo wala man kunoy tawo anang among kamalig kay diha ra man mi nagkita adto. So sa mga nagdiscriminate aning bata sa mga nang bash ayaw mo pag-ingon anak kay wala ta kabalo sa istorya sa bata kung anong naing anak siya. Unta nga dili lang po nato palabian atong mga comments no nga kanang sobra na jud kaayo inyong mga comments ang uban. So ang uban nga nag-message sa ako dili jud ta mo maisa-isa kay daghan kaayo mo nag-message sa ako kung taga dis siya asa siya nga pangitaon kay wala ko matubag ninyo kay usapod ko nga
wala kabalo ug asa gyud siya kay ang iyang giingon didto sa video, ang iyang giingon atong pag-istoryahan nimo taga Rizal siya. Rizal Ilihan Purok 5. Sa Lupisayna daw na siya nga Rizal. Ug mangita mo niya or kung gusto mo nga magpatambal niya, kung nituo jud mo niya, depende ra man gud na sa pagtuo nato. Kami nituo man mi niya. So kung nituo mo niya o nanginahanglan mo niya, gusto mo musulay mo try niya og patambal, pangitaan lang ninyo dito sa Lupisayna ug asa dapit ng Rizal kanang Ilihan Purok 5 man kuno. Sa mauna iyang giingon dito pangitaan lang ninyo din naka-mention man iyang lula dito sa video, sa full video nga akong gi-upload. Na dito ga-mention siya kung kinsa iyahang lula. Kisay pangitaon ninyo dito sa Lupisayna. So maura to mga my loves o hinaot nga kanato pag-comment bitaw nga dili maayo na sobra na bitaw nga pag-comment ayaw lang pud palabiin ninyo kay ayaw lang pud dayon ninyo i-judge ang usa ka tawo kay wala kita kabalo sa mga istorya niya nganong naingon ana siya nga nahimo siyang manambalay mo na depende ra man po na sa atong pagtuo kung dituo mo maayo kung wala maayo pong tanan so ingon ana lang gid mga my loves no magsinabtanay lang gyud ta dayon wala lang tay bash diri uy kay hindi ra gyud na sa inyong pagtuo kay kami nituo man mi kay ang natambalan niya dire na okay man yan nangita pa gid sila balik so magsinabtanay lang pud ta ug ayo lang gyud pud palabi og kanang comment bitaw kay naamo gud puy uban diri nga murag feeling bitaw kay kuan na gid kay sila kanang limpyo na gid kay sila ba. So moro to mga my loves, salamat sa inyong pagtanaw ani nga video. Hinaot nga nalamdagan inyong mga huna-huna. Kay ako, kung ako pangutan-on ninyo, asa na siya gapuyo, wa sad ko kabalo kay ni kalit na siya tunga diri sa amua. Og unta, suportaan ra gihapon ko ninyo. Ug salamat kaayo sa pagtan-aw ug pagsuporta sa akong video. Ug salamat pod sa pag-follow. Salamat kaayo ninyo. Salamat sa suporta og God bless natong tanan mga my loves. Bye.